Kamatay pag nga ni. Oy nangaguba lagi ni diri patay ta ni ron. Dili ra ba ako kakuan ni? Sam bata agi guba mag akong kural. Sa pag-ayo ani di ha? Hoy! Kinsa man imong kural? Kap. Ay. Dili mo ako nakasalani ko. Kaning giayo ram na ako ni kay no gabok na kayo ba? Asa di kayo kasala? Imo man ang gikuan ganihang pag anhin ako nga kuan man na. Maayo pa man karon nga natangtang naman imo man nag-iisa. Ngano di giisa dai? Sometimes imo ka din kural din na nang kunori ka. Kamatay pa nga na oy. Sa imong kural? Dili ka ko magyaw-yaw. Dili pa na akong kural ka. We utok ng pakon ka. Ayaw na dia. Paayuhon ko ani niya kamatay po na ani nga. Di ayaw na gani na ako ni maggulbol pa ka. Palon ti ka ikapay tag-iya ika pa mga saba ang bumbuam. Nagway king tawana ka. Kamatay po ka no? Kisa may di mga saba na ang imong gibuwag ko ba akong koral. Pakon ka ron. Ayaw na. Bantay ba din. Bayo. Balik na ko. Paktion din ka. Kamatay po ni siya nga ingon pa. Siya pa mga saba niya. Siya pa mga paayo niya. Patyon ko ni mo. Kamatay po ka. Ano? Di na po ka ng patay-patay ni mo. Ipapriso ti ka noon. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Gara po ni siya nga. Kita siya nga. Ato rin nakita ang kinaguba niya. Imong ko pa mamasangil po ka nga. Ako'y nakagubaan eh. Noon sa mga kaway. So ako ipapriso ni mo. Ikay ako ipapriso. Tukon ti ka naman niya. Yeah. Kana, ikaw may naguba na kay ikaw may last touch lang. Gagon! Kung ano ka kural ako? Kung ka nahitohan. Pagka-arte ba? Ano sa iyang kural nga? Yung kural nga ni wana na ka. Di mao. Kamatay po na tanawa ra o. Magtalat-tat na po taane ko no. Kamatay. Ay, bayad di mo. Kaya ako na yuhon dire. Noon sa mga kaoy. Hala, kabuang bataado. Mga ipagbayad na ako. Ako mo mga ibayad ni mo. Katurutan na. Pakon ka ron. Magbuot ka man sa kuha. Mga ano di nga. Mga kasi mo ko payon na ng kural ni mo dire. Noon sa mga kamera kagyango-ango diha. Nabuang na ka diha. Kau araw po mo. Naaning bata ka. Ako pa yung paayon mo na. Ako pa pangayon mo kwarta. Giatay ka. Buwanga ka. Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. Maita ulo ko. Kamatay po ni siya. Namamalikas. Kung mao na gani ni guys. Ay di pa si Kata guys. Kung mao na yung batasan guys. Mamalikas man di ay ning. Tawanan di ay. Oh, ayaw po na pasikatan yung mga idol. Kay buwang kina mga idol. Manghilabot o ka ng kural. Giatay ng bataan. Alam may suntuko. Put. Ana. Lumping. Tanawa rin siya o namalikas na noon sa mo ning kabuong-buang maning tawhana siya pa ipaayo pa noon niyang kural niya siya pa masuko buong-buang ni siya din liwat tawhana kaganiya ra jud dira sige lang kagayaw-yaw diha ayuhan na akong kuan dira pural lumping yang mata na maron unsay malumping ba oy di na po kanang mata nga malumping kamatay po ni nga na no ug malumping manggani na imong mata gani barangon na lang tika dili kay magingana ka diha magpinatyalit ana ug kundi barangay ta aw mamarang man di ka di man ko matabla na imong barang Paano masabi? kana imong barang ako na oras yung espirikitik oy lupig na kamatay po na imong espirikitik diha unsa man ka mga bungbong na mo tong espirikitik ano sa mga barang nimo barang kuno gidetra pakita sa barang Hoy! Nabulangan nyo! oh, ako naman ay mamarangay no. Lami hapak ko nimo nang naong tuslukon ko na mata nimo ron. Spirit critic to kanya ako naman mamarang. Ug lapdosan ti ka sa imong kawayan, spirit critic di kang buanga ka. Kanang giango-ango namon dagway ka. Lapdosan ti karon kuya pa nagi ka tangtay ni espiritu nimo ron kanang imong mangkukula man ka. Oh sige daw, laos daw sige daw. Nagtuo ka kanang koral nako. O kana imo ilapdos nako aw ipuno ko na sa bayro nun kiha pa jud ti ka buanga ka daghan ki ka bayro nun buanga ka buang jud ka So weird. tanawa ra gikihan ako sa buang bungbuang jud ni tawhana oh kung mao gani na hala pagkiha dito unsa man si maramang gagikurikong diha nang sulti na lang og kurikong ka ug sulti na pa mongortahe ka kay na ako'y milyon dito ko dili na ako paggawas ko wala ko'y kwarta oh ug daghan ni ka kwarta sige bayad na ako ng kwarta diri kalagutan imong naong dugayan bayad yon diri aron diti kay kiha taysa no ngano ibayad na ako ng kwarta no na ako ano si muha ug lapdusan ako ng kawayan imong naong ron malumping gyud na imong naong ako na lapdusan niya
kawayan. Kanang sa mo ta espiritu nimo, lumping lagi ang espiritu nimo niya. Sige, lapdos na diyo. Kay ikihat tigag, kuan ha, lapdos men. O sige, ikiha. Kay ikiha mamuti kag mamasangil abuse. Na, tuo di ko kabalo nang mamasangil abuse. Kara kabalo manghihara ay lapdosan ti kag dos por dos noon. Sige, lapdos na diyo. Dugay-dugay man ka. Ay, aron double na imong kuan. Lapdos abuse nimo. Lapdos. O dili lang ko kay maluoy ko sa espiritu basin malupay na espiritu. Noon sa man ka oy. Nong kaning sa ilo lang ko nung bik eh. Kapuya ning away-away nung oy kay ning gutom na kay ko nung tagay ko kwarta diha nong. Kamati pa na dalo-dalo pagka stricto pad nimo ning imong koral na nimahon ang gani nagpatay dire. Oh, ni kalit na ka. Kalikoy ron. Ganiya, iso kay kanya karon likoy na ka. Muna diya. So weird. Muna diya, mag-iisog ka nya karon. Paloy-loy din ka. Bayad din mong kwarta. Asan bayad din mong kuan de? Koral. Kana imong naong biyare bungbuang digay ka. Murtahem ni kumbuang ka. Dukol karon. Lapdos eh. Tangtang espiritu nimo ron. Oh, asa na mo ka ning tuyok maka? Asa makapaingon? Paingon sa tungo nga wala ko kabalo. Paingon po ko sa tungo nga wala po ka kabalo. Kung mao na lang pauli na ko ay pagkuanda apas runda kay bahala na. Kaya bahala ni mong kural dire ako ni dalon ni mong kural dire bungbuang ka man. Oh, tungo. Lami atong loho nimo oy. Asan man po ka mulakaw? Balik dire. Nasaan ba ang hustisya? Ba't ako lang nahihirapan?